Eastern Visayas ulanon tungod sa tail end of cold front. Kauban nato karon si Enzo Puerto gikan sa Pag-asa Mactan alang sa dugang detalye. Karon nakaapekto ang tail end sa cold front diri mismo sa Eastern Visayas. Magdani siya pag-uwan, light to moderate, labi na sa lugar kani sa Leyte, sa Samar, Northern Samar, Eastern Samar ug Southern Leyte. So dugay ni siya mawa kung mismo ang frontal system diri sa taas dapit sa may Japan. Kaning cold front jud mismo sa may Japan is di pa ni siya mawa. So apektaran lang gihapon ta. Kaning tail end sa cold front magbali-bali lang ni siya. Either magawas ni sa Southern Tagalog diri sa may Bicol region or diri jud mismo sa Eastern Visayas. Kung dili kaabot ang tail end sa cold front sa Visayas diri sa igo sa may Bicol region. So ano siya magpahawa once kung wala na ni low pressure mismo diri sa Japan dapit. Weekend. Partly cloudy lang yun ta. Partly cloudy to cloudy with rain showers and thunderstorm. So, ang buta-sabutan ni, localize lang atong may tabo nga pag-uwan. Sa Cebu, no, throughout sa until next Tuesday. Ang atuang weather is partly cloudy to cloudy. Natay ginagmay nga pag-uwan. Ug na posible sad makamugna po ni og thunderstorm. So, dadun aning uwan lang, patak-patak lang or mga isolated rains lang. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST Enzo Puerto. Daghang salamat Enzo Puerto gikan sa Pag-asa Mactan.